presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigapang niyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Magumusta kaninyong tanan o sa tanang mag-eiksunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga gamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka ulitaw nga nagpatago lang sa ngan nga Piolo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan ang atong magtatampo si Piolo. Kini ako problema nga bahin is kung huyab nga himo na kong asawa. Kung gano na problema ko aning huyaba nga himo na kong asawa. Inanion ako pagsugod ang mga panghitabo. Ay, bestong, alibay. Mustas nanik. Nanik na baro, magdumubo. Mupukit dili ang manok. Nakabihag sa natagming ko. Kumo! Natabunan ako. Nek, taglait, tagbihag diya, Nek. Bida sa di mo rin. Kata-kata, tabi. Gugma kong gitanugan, ikaw pinangga ang gitaganan. Ari, kitsa na bayan ang kasulti ni atin mo, Esther? Kitsa na? Sikat. Sikat? Sikat. Sikat-kat? Sikat man abay tiro. Sikat. Kat-kat? Pulbida. Guwapa si Wino? Guwapa sad? Wapa oy. Ibog kanya pa pilo. Yeah, wala lang. Claro. Kanang gigupuan, nataral mo. Giguwapahan lang ko niya, ha? Gwapa sa. Gwapa eh. Murag di makabuak og plato. Murag di makabuak og plato. Sabuti mo na di mo kabuok plato, ha? Basta assignment na nimo bay pilo. Ah. Pag-study aron matubag na nimong imong ang akong pangutana nimo diha. Kat ang yangan, Piolo. Kat. Ano niya, unsay sumpay, bulik. Mahimo man ay. Esther. Oh. Mahimo, misita ko niya. Ay, mahimo ay daga pa manas kat. Ay, salamat. Asa na puyo siya, Aday? Mauning bayang isulti ni Ate Esther ni Bay Istong na napuyo din sa kat. Naaba ka siya ron. Porbida. Suwaya lang ako. Basing na. Padool kong gamay. Mayo! Itsa rin laki ng hita ni mo katkat? Ambot lang kuya, wako kahibaw. Gilion ako may. Mayo! Mayong gabi eh! Naas ka laskat! Daan pa ko. Ikaw gigipangita, Katrin. Kailangan ng laki, ha? Asa pa? Ay, nakakita na ko niya. Kay amigo na siya ni Isto nga mangod niya ti Esther kuya. Pero wako kaila sa iyangan. Gawson ako. Uy, namin naog laki na ko kay lawas. Pulpinakin sa kanil siya tao na eh. Sa pangita ni mo do. May gabi, sir. Huwag yung kagabion ron. Tubagaw pangutan na kisig pangita ni mo. Kuan si Kat-Kat, sir. Na siya, sir. So may tuyo naman sa kumangod, ha? Isuday ni mo si Kat-Kat, sir. Ako di Piolo, sir. Kumutan ang kinsay mong han. Usay may tuyo sa kumanghod, ha? Kay subyaan ni niya eh. Unsa? Ako ang bisita kong Kat-Kat, sir. Unang gabi nga misyay kong adtos bayang Kat-Kat mo na bisita. Ang iyang kuya mo eh, may atubang nako. Kuya awal ginako kay dako kay glawat siya isog pagyo kayo. Unden, May gani kay gipadayon ka ni Kuya Magnum. kuya awal ko. Singa ni mong gisuot. Magnum. Magnum 45. Kuya. Ida no. Kuya, Yawag na, cute. eh.
Kuya Ugyod, mo na giangga niya sa iya mga kakusa, mga kauban niya sa selda, Magnum 357. Uy, Magnum 357? Ang patay di magdaan na, si PG. Kuya, wari na day. Gikan di sa prisuhan ni mong kuya day taon day. Oo, pero ayaw kahadlok, uy. Isog lang na si Kuya Magnum, pero buutan siya. Ay, lingkod. Sige na, lingkod. Salamat ini kat. Kana si Kuya Magnum, kung magkasuod na mo, di ka mahadlok niya. Promise. Tuod man, dugay ko. Sige ko bisitang kat nga. Sa tungod sa kadugay, nasuod na ako yung kuya. Buutan mo di ay, labi na dadag bino. Kada bisita na ko magda ako para ako ihatag si kuya niya. Kuya Magnum! Maing gabi ni mo diha, Kuya Magnum. Haray mo, dawata, Kuya Magnum. Fighting wine, pagkondisyon. Salamat, Piol. Salamat, Piol. Salamat. Ay, ganahan may ka, Kuya Magnum. No? Ay, ganahan. Ganahan kayo. Lami, no? Aw, pirting lami Dagang salamat din Piolo. Way sa pa yan, Kuya. Lawas sa kwarto ni Kat-Kat. Tuwa siya dito. Palahuson ko naman sa kwarto. Purbida, no, Kuya Magnum? Amin ako sa iyong tao nung itong isulti ni Kuya Magnum nga palahuson ko sa kwartong Kat-Kat o kabidyahan lang ko niya. Pero, mao gina iyang gusto nga malahos sa kwarto siya mangon. Sod na diri Piolo. Nakupura man ka diha sa akong kwarto oy. Okay, Renay, musuod ko na Kat-Kat. Gipasod ba ka kang Kuya Magnum dali? Ayaw nang kuan ka nang pero... Ayaw nagpiro-piro diha. Sod na diri ba? Ayaw pa uwag good. Ilak ang door, Piolo. Naunsa man ka, oy. Ilak ba inigsod nimo? Sige na. Sige. Nalak na dako day Kat-Kat. Maayo na. Nindot ko nahimo nimo nga gilak nimo. Palihog ko close sa zipper sa akong dress sa BK. Maglisod jud ko ay. Sige. Kadiyot eh. Sige. Thank you. Thank you. Salamat. Na, magawas na ta. Asa di ay ta? Ako aday, mga untas kawas. Nanghid naman kong kuya ni mo Magnum. Wa man siya balibad sa diyang ako siyang itagaan og fighter wine, pang kondisyon, fighter 50, the best. Okay, kana day. Let's go. Gikulbaan ko og naghinam-hinam ko atong higayuna. Lain kaya kong gibati sa diyang pasuod kong Kat-Kat sa iyang kwarto niya. Gipalak pag yun. Abi na ko doon ay mahitabo na mo atong duha. Pilom da bay Piolo oy. Way na hitabo. Wa lagi taon. Pataon, wa. Wa ka kasuway og paghikap sa simod sa iring bay Piolo. Sa imong 16 pahulma tato. Ay. Kapot itong siguro to. Ay, okay. Ika to magkabulingit ka to. Ayaw. Kung makahikap ka na sa simod sa iring, magpangita ka na kang Kat-Kat bay Piolo. Ganan yung snacks, Stong. Snack? Kuhan kaning. Stong, ikaw na bahala, Piolo, kay mulakaw ko. Sabi ka, Dexter. Musimba ko. Diba? Simba gamay, pakasadak ko. Mayo. Nindot, sada. Ano ko? Kadiya tayo, bay. Sige, pasabot ni Ate Esther mo, simbaga may kasada ko. Bay? Tong. Salamat ako eh. Utsay, pasabot. Magdi sila. Magdi sila. Sila? Si Magnum. Usa? Uyab na sila? Bana man na ni Ate Esther si Magnum. Pero magbuwag man na sila. Way surti kay nangita maglain. Miduwag laing team oy ang iyang bana. Maong timing pod nga nakagawa sa prisuan si Kuya Magnum, nagbalik ang duha. Di ay ba? Mao di ay nga suod kay Kat-Kat o si Ate Esther nimo. Maayo kay ni Aka Piolo. Dali sud dayon. Wala ni karon si Kuya Magnum, makalukay na ta. Ay, di imong Magnum kuya. Nag-date og si Ate Esther. Nasa? Mandali na. Huh? Kan anak ko. Ay, mga na ta. Tilawi ang akong linuto ba? Ansa man nakauyon ka sa komputahe? Karong uy, unsa man to? Giluod. Salamat kay nakauyon ka ha. Ganahan ka. Sa salata na. Ganahan ka mo kanta, ha? Manganta ta. Dali. Kat-Kat.
Kat! Uy, may laki mo nawag ni mo kat. Kat! Saan siya? Lain mong uyap? Nakastaas, Kat! Kinsan siya murag silos ko kat-kata. Piolo. Lain kaya akong gibati atong higayuna lagi. Nagsilos kong nakabati kong tingog sa laking nawag sa nga nga kat-kat. Iyag yung gipadayon. Dayan pa. Oh, imo din siyang papakat. Oo, amang amahan ni Kuya Magnum. Gikan po nispresuhan. Unsa? Pa Bernard. Akong uyab si Piolo. Sige. Mapuhaway na ko sa kwarto ni Kuya Magnum ni mo, ha? Sige pa. Haway sa ko. Kat, unsa titino to ni mong amahan? Oo, lagi. Bisa bangutan na pa ka ni Kuya Magnum. Manganta ta na. Oo. Unsa imong kantahon? Ikaw. Duit. Ay, ikaw na kanta, Piolo. Uy, kadali akong mapagaw. Ganahan kong kanta, pero ang kanta, wa may gusto na ako. So, ayan na nato na. Sige, mag-joy ta, ha? Kat, do it, ha? Ay. Kini mo ito kataw na eh. Had to go, I don't know. Bay, Tong. Tong sa may kinabuhi na kung naidlaw ng kat-kat. Kung mauna ba'y, pero hagdag kasal. Pero, bay, ako'y tinigong taon. Ay, pastilan, di na kinahanglan tigom-tigom, uy. Apil mo ang kasalan ng bayan. Free na. Kung kumplituha lang ang requirements, maka-apil mo na ba'y way bayad, libre ba'y pilo. Tuod man, may apply ko ng kasalan ng bayan. Dihang apil mis kat-kat. Kaslunon mi, andam dahil mi si kat-kataon. Nangandam mi, usa kaparisan nga ninong ug ninang. Si Bay Istong ug ang akong igagaw. Human sa akong kasal, diretso mi sa amo ang honeymoon. Lipay kay mi kay ako naman ko ng babae nga akong gihigugma. Unya, kapuyan ako eh. Hingon di aning bagong menyo. Katubog mais kat-kat. Hasta po ko. Ako tasay. Sawa na gitaw ni nako. Matuog lang ko. Alauna naman dahil kadlawon. Kumusta ang mag-ong kasal, ha? Okay naman pa. Okay ra. Mahala og panggaang ako anak, ha, Piolo. Pa. Love ka na napin mong anak eh. Mayo. Piolo, inigbalik na ko din, he. May apo na ko, ha? Sige, okay ba? Pugol ka! Diin man kagikan, Piolo. Nga galing na raman ko nangita nimo. Ako gito sa ang imong papa. Atong papa ba? Niuli nas, Papa? Wala itong paybaw ni mo. Wa man. Mo ba? Ako gito taon. Napatod man. Si Papa, uy, mo gina siya. Di gina siya magpahibaw, ay. Sandi lang ko day. Mo balik bitaw to din he. Matod pa siya mga mahanday nga balik ko niya. Kinahanglang may apo na kuno siya. Hindi kat. Nahan ka. Magbuhatag dali-dali. Okay. Kapuyag si Pabot sa kinan. Uy, gukuro. Traffic pag kayo. Porbida. Nagtaksi na lang unta ka. Bulos man yung pasayros ang taxi. Sakay labi ng bernes. Sakay kayo nun. Bernes man. Kaon sa... Ha? Kung siya sudaan? Ha? Gutom na ko da. Ha? Matug na ka kasayo pa, Aron. Matulog na lang ko day. Bida, kaya nang makatulog ko sa'yo. Kabatap ko sa'yo. Buntag pohon ba? Grabe hagod sa bado ugma mo trabaho ka. Oo, kuto ko sa bado ko duty. Di na ko. Santir magbandi. Maong pa. Kapuya lagi anang gukod-gukod sa kiyanan niya. Di pa taparahan kay dali na niya. Musaylo pag yun nato, porbida. Sakay mo kay taon ni diri sa mua kay punong bus. Sakay ko pero nagbarog yung taon ko pag abot ako nga. Nagbarog yung gihapon ko. Mao nga tungod sa kakapoy, nakatuog ko sa iyo. Piolo. Piol, matasa. Ano man day kat. Limot de ko. Gusto na mag-apo si Papa. Ay, kipoy kayo. Tuyog sa ko. Dawi? Sa nang rasa diya. Alauna na sa kadlaon. Balik ko to day. Alain ni mo, Piolo. Piolo, ayaw sa balik ka to pa. Yuka pataon kay ko day kat. Bahala ka. Sumpot ka, Kuya Magnum, ha? Oo sa? Dili ka, kay mubangon ko. Muadto ko sa kwarto ni Kuya Magnum. Ha? Bisag do ka, kapoy, pero napugos lagi taon ko sa pagbuhat, kay gusto magkat-kat.
maiko ko madlo ko sa Kuya Magnum kay bawo biya ko nga di ko musugot sa gustong katkat kuya kayo kay gikan biya sa prisuhan niyang kuya unya Pamahon na, Piolo. kay na tag init sa baw debe Wa man ko magluto og sudan nga dunay sabaw. papalitin ako butong dito day electrolytes ba kay para moinom kog tubig sa butong Grabe ha. Nahurot yun ni mong usa ka picture nga tubig sa butong. lamat loya mo kay ko uhaw pag yung kayo balik ko sila awas dahil mabti kong balik gibuhaan ko ni mong maayo Amaw. Sa? Wa pa ka mamabdos ka? Wa pa lagi Kuya Magnum. Ano naman? Ay, wa ko kahibaw ya, uy. dahil trabaho na ko dahil ha Hello? kuya ano Kuya Magnum Ano? kuya Ano pa mamabdos ka ta? kuwan basig mo pa masyat kuya Sa? Hindi ka makatagog anak sa umanghod ha? Makatag ko anak pero walang misurti haron Madimalas ka gado. Kung maabot ang usa ka tuig nagikan karon. Wa pagyapon masudli yan tiyan sa akong manghod. Kita kay ni? Kuya. gipurman imong pistola imong kamot ug imong gitira nako porbida Kamot pa nito, ha? Kamot pa ni gigamit sa kong pagtion mo, Piolo. Sa sunod! Tinuod nga armas akong gamiton nimo. Biyaw! Kuya Magnum Kuya wanong nahadlo kay gisulti Kuya Magnum ang ako kung dili mababdo siya manghod nga sikat-kat patay ko ani mamatay ko hinungdan unden Mao kaning paspasan nato para masudlan ako. Kuan ko dekat kapoy kayo Ako, wa man ko kapuya, bi. ikaw Lida Ako lang. ay bitaw may magkakipirmiro magkagnasbay ako trabaho bataon ko sige kudgo ko ng mga sakinan nga puti kadag ko kay kusog kay padagan kusog kayong pabulhot porbidaw niya ini kagabi magkuata pagbaro grabe ako ini guli kapoy kay dekat kat uy kapoy kay ko sa pagkatinuod lang no di na ko kagwanta kapoy ni gyud kay ko anang buhat og mga inana taon kanang buhat sa style may law tag kausa o kaduha lang sa usak semana kada gabi Vida di laki kada gabi na kada kadlaw pag yun mamukaw pag yun taon ang akong asawa unya Piolo. Uy, mataba. Alas 2 na skatlaon, Piolo. Piolo. Ali na. ano naman ka ay ang gidang mo kanimo bida mo ano sa taon di kapoy na kay ko kat uy bida Ay, Biko. Biko palit lang tag puto ay lang ng Biko Biko. Usay Biko oy Us Biko. Ano? Kada kadlawon gina mamukaw taon akong asawa taon. Mayubi ko. Di na gitaon madam. Trabaho pa man taon ko ini kaugma. Pagkagabi ana, maulang gyapon ang gibuhat sa akong asawa silang natug nako. Namukaw gyapon ni pagkakadlawon. Onden. Piolo. Biko. Si Kwate na sa day. Si Biko. Unsan mo sa kayo Biko na sa day. Pwede malagyan Biko kung rasa. Kadlaw na. Padiya, pagkuryo-kuryo pagid ka. Biko pa. Sige na, Piolo. Biko. Ay, patay na mo halikat ka! Hindi na kong katal ni mong Biko! Patay na lang ko ka! Mao na yung problema tao na ako sa kong asawa. Libalibad na yun ko eh. Luyan tong kay ko. Kapoy ni tayo. Karagabi ang may tabo. Mga yung Biko. Inikadlaon, mabukaw. Biko lagi apon. Biko lagi ko no. Api na kong palitong Biko. What naman yung baligya kay? Kadlaon naman ako. Biko. Biko. Iyan yung pasabot. Os Biko. Purbida. Mauna yung pasabot. Paita. Boggan ko baka nga akong asawa no. Ikaw ba? Okay na ka ng Biko ha? Palihog tabagi ko niyo. At si Pres. Unsa man. Kung kamoy pasultion. Piolo.
Si Nani. Katulong ko sa si Nani, bubugtiil. Kumusta ka diya, Nani, ang mong mga manok, bubugtiil. Ate Pres? Okay, ang sendo nato karong adlaw. Atong sinder, Ate Pres, kinis Dudong Piolo. Piolo? Murang, kinis Dudong Piolo, Ate Pres, murang natural, normal, magyud siguro na lang bagong kasal, no? May nana, mga, kanabang mga buluhaton sa magtiayon, Ate Pres. Pero kinis Piolo, tungkol sa kakapoy, kay iyahalagi taong trabaho, layo-layo, sumasakay siya ng mga bus nga puti, nga kusog kay padagan. Magparog mo na. Ubirtik lang sa gasa. Naapoy, ubang mga bus po din na, Ate Pres, nga ka ng mga puti po. Di mo hunong, basta tadaw nila, bro, ikaw ra usa, di ka hunungan, babaw ka gukod. O ba? Oo, mao na, pero dagan kali, hunungan nila. Labi na ang nga dito, dagan. Nya ikaw ra usa na dire, di ka hunungan. Kuyawan man to sila nga ubirtikan, nga, lain mo kuha ato. Baw na mo gukod si Ate Pres. Ako pa na, ako bato, ako labayo. Lagi, maunay sakto bitaw, Ate Pres. Unya, Ate Pres, kay uli niya, makatuog siya, pukaon siya ng asawa. Ya, sige, kay yung papa lagi siyang asawa, gusto na apo. Ang tun karon wa pa mamdo si Inday Katkat. Ito Katkat nga dancer kay na mamdo pa. Ayo te. Kanli mo ati, wa mamabdos. Dili gwapa uy. Wa matay mingi ba? Oh, di pa. Na may babae nga dugay mo mabdos. Oh, pero ang labuhan yung Piolo, Ate Pres, kay kada-kadlawon magsigi ingon ang asawa. Dong Biko. Usbi di ay. Usbiko di ay, Ate Pres. Usbiko. Sige ingon Usbiko. Na murag mo surrender si Piolo? Surrender si Piolo, Ate Pres, di madaw eh. Sa kinsa naman siguro. Sa batanon pa. Hindi pa sa batanon pa. Wa man, bago pa rin sila nga. Mga batanon pa rin, bago rin sila kasal, mga batanon pa. Surrender siya. Labi ng kapoy kay Ate Pres, di madaw eh. Sa ako naman siguro. Pedro pa na, dili mo surrender, Pedro, ana. Ayaw itaw. Kung saan niya, bugal makulo niya, Ate Pres, kung niya ang problema. Ayaw lang, oy. Ha? Ayaw, oy. Sa may katambag yun ako. Magtiayo na Awari siya bingon, buwagan natin pa siya. Udsay yung katambag na ako nga. Pero bingon ng taon kong kablito sa kuwasawa. Ay, paninguha alang God, Piolo. Nga, makahimo ka. Take ag vitamins. Nandi lang masiro ka. Kana ko nung bakasi. Maay man ko nung bakasi. Ang Bakasi. ba? Oh, number 1 na, bakasi. Oh, kana ina ng pagkaon. Baga magkako. Kaon kag tibuok ka ng silik sa iho. Kana. Oh, kanuna ni mo. Dili ang iho, tibuok. Dili. Kanang shark fin. Masara shark fin. Maon siguro natin, please. Ang silik sa iho, latan at siyang mayo niya. Nindot kayo na, mura mo naglinugaw. May mong suyukon. Oh, lami ka natin, please. Mahal ka ng silik sa iho. Mga nagpaborito sa mga Japanese, Chinese, kanang silik sa iho. Nya, mo na imuno ni mo dong, kondisyon lagi kay kana. Masa permitong kanindot ka ng panahon na nimo eh. Ikaw ba, kung sabi ikasultin mo, Nebe? Kung ari ka dire sa ingnon ta, hindi ko pa makadun siya, Doktor Ate Pres? Nga, bitaw, no? Usa sa na, tigali magpatanaw. O kaya Patanaw ako sila, ba, doktor. o kaya nga ako, o kining bation siyang asawa, dili ba niya siya sakit? Usa ba niya siya hormona? Dili, uy. Kada ba sobra ka hot? Dili ba ka niya siya sakit? Ay, dili, nagitaw nga hot good. Oo. Labi na way problema. Mas mayo tingali nga mo konsulta po ka og doktor kung saan nang gibati siyang asawa basig nag-inom na siya kanang mga elimnon nga makapirming makapagana. Kami ko na nga mag-inom ko ng pirmi ka agresibo sa mga lalaki panangalitan. Sa mga laki, Normal yun na niya, siguro ba? Ano ginaiya? Mga say anak sila, muna ning kamot sa siya. Ganahan gud siya na may inana ba? Mga mahanong di ka na. Pananglitan o kining iyang gibati ingnon ta lang punga nga dunay apan or ihabag yung kining kinaiya kanang naang kung ari ka diri mo dangop sa spiritual aspect pwedeng ari ka motawag ni Mama Mary kay gingon man na siya iyang prayer sa luyo sa Birhen sa Lourdes nga prayer kaayuhan sa mga masakiton kung ari po kas prayer sa mga angeles Saint Raphael Archangel gingon po dito nga medicine of God apan kumudritso ka diri sa New Testament Marcos 5:34 unya miingon si Jesus kaniya anak naayo ka na gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na magantos. Ang akong buti pasabot is diretso na ka din
diretso lang ka sa mga pag-ampo. Ihangad na sa usa man ang gibate sa mong asawa. Apan, ug ari po ka diri sa medical term, eksakto tong giingon ni Ate Pres, mag-inom og mga vitamins, ug akare kang gulyat, mula mo'y kag mga iho, unsa diha, no? Usa tong gilitok ng mga Ate Pres kung mga laki, mukha unog ba kasi? Oh, makasi. Maghisot ka na kang mga butanga, mukha unog mga bakasi. Ubod, bakasi, pawikan, mo lang may kikan. Ano sa mga laki? Mga laki. Kita mga babae, Pres, unsay ato? Salamat ako na dito lumanon. Kung ako ay pasultihan.